Ano po, aircon? Oh, yun na eh. Aircon. Aircon. Orag. Ingat, idol. Ingat sa chicks. Ayun na po. Aircon ka mo. Aren. Oh, strip mo na sana. Ayaw. Ingat biskwit na padaling Manila. Oo, ayaw. Aren, ay. Oo. Tulong. Saan ang baba mo? Saan ang baba? Alabang. Alabang. Ayaw, ayaw. Suto pong box. Alabang sinta. Ito bang sarong bang? May ba na? Ya, buwan na. Like, buwan pa. Napadaling kami dyan. Iyo. Yo, taling kami dyan ba? Nakul dyan bakante. Pili lang mo naman. Bakit na wala iyan kuya? Ah. Bye-bye. Sorry, di. Biar baga ko naman eh. Ha? Biar napili ang pili ta. Hello. Diyan ako mo? Sa tuya kaya napili. Alig di oh. Ay, ulubuto na kami. Alig di. Diyan napil lang mo dyan. Oo. Tinan na pre. Tinan na. So, mali yung one. Ay mati na. Yo. Sige na yan. Ay Yan. lamang mata ko. Sige, ingat dyan ang mga pasero. Iyo rin ah? Iyo nga rin. Ano naging pa paano? Kasi rigit man. Kaya tayo kinig sa kaligday. Yo. Para pa, ikaw pa sa na-note? Na aircon? Okay. Siyempre, kita masalan doon ang sikreto ka, ano? Ano yung masiso na baga? Pasayro ng mara. Yaw. Yan. Yan ang maray. 14 baga yan. Yaw, ingat.